Usa ka drug den sa barangay Dulho, Fatiman na diskubrihan sa usa ka buy-bust operation sa kapulisan. Human trafficking gibantayan sa kapulisan nunot sa pagtagsa sa mga turista karong summer. Mga ID sa watchers alang sa hospital nasakpan nga gipamaligya sa mga vendors. Mga muduaw sa provincial jail nga adunay sakit dili na pasudlon sa bilangguan. Mga uso nga water sports alang sa summer adi ana sa Sugbo. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Huwebes, petsa 9 sa buwan sa Abril, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Gipaibaw sa pag-asa nga wa makasud sa Philippine Area of Responsibility ang tropical depression nga dunay international name nga Haishen ug nahilis ra kini. Ilang gipasabot nga mga pag-uwan-uwan sa kadlawon ug sayo sa buntag, mga isolated local rain showers sa tungod sa kusog sa evaporation hatod sa kainit sa panahon. Magkagrabe ang kainit nga masinati karong buwana hangtod Mayo ug niadtong Black Saturday gihapon mo'y hottest day of the year. Diin miabot kini og 33.6 degrees Celsius ang na-record sa Pag-asa Mactan Weather Station. Apan didto sa Luzon area, mas grabe na ang init nga masinati diin miabot na sa 34 to 36 degrees Celsius ang ilang recorded temperature. Siya is wala dito siya kasud sa PAR or bisag nakaduol sa PAR, wala gyud siya. So wala tay mga info pa. The official na information ana din na sa kuan sa Haishen. So wala tay any weather system to monitor karon? As of karon wala pa tay gipang monitor o wala pa tay gipang kuan. Nabalaka ang management sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga mga sakit ang mga piniriso karong panahon sa ting-init. Mao nga duna sila mga gipatuman aron malikayan kini. Jinky Rusit, Suginlimi. Miabot na sa 2,345 ang mga inmates sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kun CPDRC. Sobra kini kay ang maong pasilidad dunaray 1,400 nga capacity. Gumikan sa mong gidaghanon, ang CPDRC management nabalaka na sab sa mga sakit nga posibleng motakboy sa mga piniriso. Gawas nga daghan na sila sa selda, duna say epekto ang sobrang kainit karon sa panahon. Gani, mikabat na sa napo ka mga piniriso ang nakasinati og mga skin rashes, katol-katol ug bungang singot sa ilang lawas. Amo na silang istoryahan nga kinahanglan maligo gid sila kada adlaw. Kung mahimo, buntag o gabi maligo sila. Ya kana ilang mga sinina labhan, sabunan labhan, painitan. Aron malikayan ang bisan unsang matang sa sakit nga mutakboy kanila, ang tanang dalaw giagi nila og hugot nga screening pagsuta kun na ba kinigida nga mga sakit nga piligrong mutakboy sa mga inmates. Di nila pasudlon ang dalaw nga gipiskat, dunay sakit sa panit o gitipdas. To, kagay madalaw nga inigtanaw namo nga murag masakiton bara kanang hilantan ba ana. Amo na iagi sa dire among screen ko. Di ba mo takot? Giklaro hinon sa jail warden sa CPDRC nga doon na sila igong supply sa tambal alang sa ilang piniriso. Kaigo rasab ang pondo nilang tubig alang sa tanang piniriso sa maong pasilidad. Namatay doktor o mga nurse, ilahan ang lookout. Suportado sa taas tambal gikan sa Provincial Health. Jinky Rosit, News 5. Mikatap sa Facebook ang kahadlok sa pagpanagpi gamit ang dagom. Giimbestigar karon sa kapulisan ang katinuod sa mikatap nga kasayuran. King Perez, Suginlimi. Sa Facebook post sa tigbalita nga si Greg Rubio, gipahibaw ni ini nga duna siya'y mga kailang nga nabiktima sa kalit nga pagpanusok og dagom sa mga pampublikong lugar. Usa sa mga biktima gitusok sud sa jeep, samtang laing biktima sud sa grocery. Ang mga Facebook users nabalaka og naalarma sa maong impormasyon. Ang uban nahadlok og basin paagi kini sa pagpakatap og mga sakit. Matud pa sa hepe sa Regional Intelligence Division nga nakadawat na sila og susamang report kani adto kabahin sa mga manusok sa May Mango Avenue. Apan sa pag-verify sa kapulisan, negatibo ang maong impormasyon. Matud ni Senior Superintendent Labra sa pagkakaroon dili angay kabalaka ang mikatap nga impormasyon. Data magsugod sa gingon dito so. Then so kinsa asa masunod na nga buhatan sa pulis aron pagsuta kung tinuod ba o dili.
Hinuon mo pa dana sa iyang mga sakop ngadto sa mga tambalanan aron ipasusi kung dunay aktwal nga biktima sa pagpanusok. Susihon pasab ni Labra kung unsay haom nga sumbong nga ipasaka batok sa mga masakpang tao nga responsable sa mong binuhatan. King Perez, News 5. Giimbestigar na sa management sa Vicente Soto Memorial Medical Center kon VSMMC ang giingong pagpamaligya sa Watchers ID gawa sa ilang ospital nga ipanghatag unta og libre ngadto sa mga pasyente. Suginli ni Andrea Patenya. Nabulgar ang maong anomalya human gidakop sa pangu sa probe nga si Raquel Arce, ang usa ka ambulant vendor niadtong Martes nga naninda gawa sa pedestrian entrance gate sa ospital. Wa magpatuo ang maong manindahay ug naghulga pa sa mga sakop sa probe, mao nga personal kining girespondihan ni Arce. Ang na-assign dito ni abot dire nga kana ni pull out kuno sila kay threaten sila kung dili sila mudiya pamusilon sila. So mo to nakakuan ako nga gigagod, so ming decide ko nga ibalik na ko sila dito nya kuyugan ako. Tulo ko no nakatawo nga cigarette vendor, so itudlo nila nga kanang mauna apil na sa tulo, so mo tong amo ang gi invite for questioning. Diyang giturn over sa Cebu City Police Station 2 si Kirby Zaplad. Gipatan-aw ni Arce sa mga pulis ang wallet ni ini ug didto nakita ng usa ka peke nga 1,000 peso bill ug 16 ka sealed Watchers IDs sa VSMMC. Nasayran nga ipamaligya kini ni Zaplad sa kantidad nga 20 pesos matag usa. Gipahibaw dayon ni Arce si Cebu City Administrator Lucille Mercado kabahin ni ini ug maoy mitawag sa atensyon sa mga opisyales sa VSMMC. Sa press statement sa VSMMC, ilang gipasalamatan si Arce sa impormasyon nga iyang gipadangat kabahin sa maong anomalya. Ilang giklaro nga libre ug wa ipamaligya ang ilang Watchers IDs, diin duha ang ipanghatag ngadto sa mga kabanay sa matag pasyente. Pabayran lang ang Watchers ID og 75 pesos kun mawagtang kini sa tagtungod aron mapailisan. Dako ang pagduda ni Arce nga dunay insider sa ospital o di kaha sakop sa private contractor nga tighimo sa maong mga ID nga maoy tigbaligya niini sa mga ambulant vendors. It could be nga ang card nga gipagawas sa gawas napalit na to sa gobyerno nya gibaligya sa gawas, or it could be nga ang sa system ang naka-produce anak nga cards nag-produce og laing cards aside from the pilay gi-request nga PR sa hospital, nag-produce og iyat nireport sa gawas. Buot sab niyang ipasusi ang posibleng partisipasyon sa mga gwardya sa maong anomalya. Gani dugay na siyang nagduda nga dunay illegal nga transaksyon ang mga gwardya ug ambulant vendor sa tambalanan. Gaduda ko nga nay kalambigitan ang guards. It's because once mo clearing mi dihan dapita katong wa pa mi gi-assign og tao, ang kanang mga cigarette vendors adto na managan sa guardhouse. So mura ba og kana nya ang magmusud pa mi diyan sa kuan, so ilahan naman kuha sila inuntang kapag konsabo, then ilang pagawas ay mo diha pag-appeal ay mo diha pagsud. Matod sa VSMMC, giimbestigar na nila ang maong modus ug mipasalig nga kun mapamatud-an nga staff nila ang nagpaluyo niini, pahamtangan gyud sila sa tukmang silot. Giawhag sab nila ang publiko nga mo report kabahin sa mga kadudahang kalihukan nga naglambigit sa ilang ospital ngadto sa ilang pangu sa Office of Special Concerns nga si Dr. Joseph Alesna. Samtang gipagawas na ni Cebu City Police Station 2 Chief Wildemar Chusi Zaplad kay wa misang atog sumbong nga resistance and disobedience to persons in authority ang taga-probe nga maoy rason kung nganong gipadakop kini. Giingong di sa mapasakaan sa mga pulis og sumbong si Zaplad tungod sa pagtinir niini og peke nga kwarta kay wa kini masakping nakigtransaksyon gamit niini. Apan kun desidido ang taga-probe ug ang management sa VSMMC nga ikiha si Zaplad, mahimo ra gyapon silang musang atog formal nga sumbong batok niini bisan og nakagawas na kini. If they want to pursue the case, kailan na siya at large. If there will be a probable cause to believe, ang koan na, magawsan na siya gwaran. Plano karon si Hepe sa Cebu City Police Station 2 nga makigtagbo sa Chief Security sa VSMMC aron hisgutan kining maong issue kay ilang nasuta nga ang pagpamaligya og Watchers ID usa ka security threat sa tambalanan, hilabi na kung dunay mga pasyente nga na-admit nga mga biktima o suspect sa usa ka krimen. Ang agyud siguraduhon sa mga ospital nga hugot nga monitoron ug i-regulate ang mga bisita nga makasud gawas sa ilang tambalanan.
Andrea Patenia, News 5. Mga illegal settlers sa Mandawi wa makauyon sa gitanyag nga resettlement area. But nila nga mangayo og kwarta sa syudad, isip bayad sa pagdemolish sa ilang balay. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Napakes ang mga informal settlers sa Sitio Mahayag ug Sitio Mahusay nga paminahon sa Konseho sa Dakban sa Mandawi ang ilang pagpangayo og financial assistance. Buot sa 99 ka mga illegal settlers sa Barangay Subang Dako nga hatagan sila og kwarta, bugti sa mga nawala ug nadaot kanila tungod sa demolition. Apan gipasaligan sila sa konseho nga tukion ang ilang katuyuan sa sunod nga sesyon. Dapat og ibalhin na sila og tinuod nga giguba naman ang ilang balay. So ang dapat og tinuod nga kanang socialized housing para sa mga kabos, balhin ka sa isa ka lugar nga naanay mas unsa ka gamay nga balay naa kanay balay naa kanay pultahan anay dili kay di sa munang panglungsod nga ang gusto magud sa uban ni ang uban ni avail og relocation, ang uban ni avail og financial assistance, but nagay uban gusto nila nigbalhin ngadto Camellia Homes na, which is I think delay because this is a community led project. So kita as LGU Mandawi musunod na nila yang mo tanaw tag asa ta dapit mo support. And I hope these people will coordinate kay ang atong giibuhat is para ra gid sa ilaha, dili para sa atoa. Matud sa tigpamaba sa mga residente nga si Chody Navea, wala sila makauyon sa relocation site nga gitanyag sa kagamhanan sa Mandawi. Ilang reklamo nga ang mutukod sa balay mao pa ang moabuno og yuta tungod kay adunay tubig ang lugar ug delikado nga lunupan atol sa ting-uwan. kung ikaw beneficiaryo dito kato nga sa 6.5 hectares submerged sa tubig, ikaw ang magtambak og kanang yuta para makatukod ka himong luna. Unsay mo gusto? Ibalhin ka sa ipagawas ka sa danger zone, unya ibalhin ka sa another danger zone. Matud sa nangulo sa Housing, Urban and Development Office sa Dakbayan sa Mandawi, Tony Pitwanico, wa magpataka ang gobyerno sa pagpahiluna kanila sa maong lugar. I beg to disagree. I won't subscribe with that particular connotation considering nakita man nato ang atong effort sa city ug siya atong gihimo in terms of site development. The figure itself will speak. Millions. And wala to nag-charge nila. And I think in fairness po nila, na mislead lang siguro ni sila. But if they will just visit our office and ask unsa gid tinuod, then we can lead them directly sa saktong nga Sa miaging tuig, gimando sa pagdemolish sa mga panimay sa namuyo daplin sa sapa sa Sitio Mahayahay ug Sitio Mahusay tungod sa paglapas sa 3-meter easement zone. Leslie Caminade Vistil, News 5. Mas dako ang kita sa Cebu South Bus Terminal niadtong miaging semana kun itandi sa miaging tuig. Matod sa Assistant Operations Manager sa maong terminal nga nakabot nila ang maong kantidad gumikan sa honesty sa ilang mga kauban. Jinky Rusit, Sugin Limi. Miabot sa dulan 1.3 million pesos ang income sa Cebu South Bus Terminal ni adtong miaging semana, mas dako kun itandi sa milabayng tuig. Matud sa nagduma sa CSBT, ang maong kantidad nagikan sa terminal fees, parking fee, taxi, comfort rooms ug abang sa mga tenant sa terminal. Nasayran nga kapin 2,000 ka mga bus ang mibiyahe sa miaging semana nga nagkarga sa kapin usa ka gatos ka libo nga mga pasahero. Kumpiyansa ang CSBT management nga makabot nila ang target collection karong tuiga nga 70 million pesos hangtod na sa pagtapos sa tuig. Pampol siya na paano siya nga second floor ning kuan kining terminal aron himuag mga para business ba sa mga finance. Alang ni Dusaban, ang pagkamatinud-anon sa serbisyo sa iyang mga kauban labi na sa mga collectors maoy nakaingon sa taas nilang kita. Gani kining placard nga nagkanayon, "Be honest," anaa sa ilang tagsa-tagsa ka mga lamesa sud sa ilang buhatan. Sa ato ring priority dili ang income kundi lang atong service. Nga good service kita sa atong mga pasahero sa atong mga manood sa Cebu South Bus Terminal. Jinky Rosit, News 5. Gikahadlukan nga musaka ang mga kaso sa human trafficking dungan sa pagdagsa sa mga turista karong panahon sa ting-init. Ang kapulisan mo deploy og dugang tourist police samtang ang mga police officers sa rehiyon gipahimo sa ilang mga security plans. King Perez, Sugin Limi. Karong ting-init daghan sa mga turista mo anhi sa Sugbo, nga usa sa labing nag-una nga tourist destination sa nasod. Apan ko ng pagdagsa sa mga turista angay kini nga ikalipay sa industriya sa turismo, angay sa bantayan ng mga human trafficking incidents sa Sugbo.
Sama sa na-rescue nga 8 ka mga nagsinina og binabay nga bayot niadtong Martes. Unom kanila mga menor de edad. Usa sa mga bugaw nga nadakpan, nagpangidaron pa lang og 15 anyos, uban sa 22 anyos nga bugaw. Matud pa sa Pangusa Regional Anti-Human Trafficking Task Force, musiaw ang mga traffickers karong summer tungod sa pagdagsa sa mga foreigners. It would be best, sana, if we can do away with this kind of activities in this area. Matud pa ni Senior Superintendent Pablo Labra II, nahibaw na mga beach resort silang buhaton kung dunay kadudang human trafficking sa ilang lugar. Nakatambong na sab sila og mga seminars ug kanunay nga nakikoordinar ang kapulisan sa mga establisimento. Kung mapamatudan nga nakikonsabog na lambigit sa mga trafficking incidents, manubag ang nagdumala sa mga resort. Base sa balaod, labi na gyud og masuta nga nagpabaya sila bisan pa man sa atong gibuhat nga seminar, no, with the intention of informing them. Ang Directorial Staff OIC sa kapulisan sa rehiyon nagkanayon nga ilang dungaga ng mga tourist police na i-deploy sa mga resort sa Sugbo alang sa pagbantay batok sa mga posibleng mahitabong krimen sama sa human trafficking. There will be more policemen who will be deployed in different beach resorts, labi na karon nga summer, daghang kaayo mga to sa mga kababayonan para magpabugnaw. So our tourist police will be much involved in this one. Nagpabiling heightened alert ang Police Regional Office 7 sumala sa Summer Vacation 2015 Security Plan nga mula na't hangtod sa pag-abli sa klase karong Hunyo. Gitahasan na sabang matag police officers sa upat ka mga lalawigan ang paghimog security plan nga mohaom sa mga kalihukan sa ilang lugar karong summer. King Perez, News 5. Nangayog pasaylo ang hepe sa Regional Intelligence Division kay sayop ang gigamit nga picture sa usa sa most wanted sa Central Visayas nga si Mauricio Doblados. Si Doblados nalambigit sa pagpatay kang Mario Alfie Ducayag nga gipasanginlan nga usa ka shoplifter sa Metro Gaisano dulan duha ka tuig na ang milabay. Midangup ang igsuon sa biktima kagahapon sa buhatan sa RID 7 alang sa pagtumbok sa sayop ngadto sa kapulisan. Ang mga picture sa mga most wanted gipakatap sa kapulisan pinaagi sa pagpatik niini sa mga streamers ug mga foldable fans aron ang publiko makahatag kanila og impormasyon sa nahimutangan sa mga wanted sa balaod. Ibabaw sa pangalan nga Mauricio Doblados ang picture sa usa ka kriminal nga taga Negros ang napatik inay kang Doblados. At nahimo sa akong tao, nawasad na check sa ilang supervising officer. Mo nang nabantayan ang mong sitwasyon. But it's good nga, it's an indicator that dunay nagpakabana, dunay mutanaw sa atong gibuhat. Usa ka drug den na diskubrihan sa kapulisan atol sa usa ka buy-bust operation sa Barangay Dulho, Fatima. Leslie Caminado-Vistil, Sugin Limi. Dinhinining sulunod nga bahin sa City of Plastican, Barangay Dulho, Fatima, adunay nagpahiping one-stop shop sa illegal nga drogas. Ang Cebu City Intelligence Branch may pahigayon og buy-bust operation batok sa usa ka Edgar Parillo gawas sa mga pagpamaligyag drogas. Kumpleto ang lugar nga naglakip sa mga illegal nga video gaming machines. Ito i-validate na mo, mag-ipiritan mo ang resulta. Kita ni mga daghang tao, may kumpleto, may karera, muli-muli, bingo machine, masay suyupanan, masay na maligya. Apan gihimakak ni Parillo nga siya tigbaligya og droga sa drug den. Mato niya, igo lang siya nga misuyop og shabu. Ang caretaker sa mga video machines mihimakak nga usa ka drug den ang dapit apan mitugan nga aduna say na maligya og drogas. Pero kabaw ka nga suyupanan na diya. Wala diya, wala mo kuan. Pero kabaw ka. Okay, naman ito kuan dili itong kuan kadagan. Mo tayo maligay drugs. Malit naman ito sila sa bawat mo. Ina-itsa mo itong hila dirang kuwan. Huwag ko kailila sa ito niya. Gamit juga man, pero wajib ko na maligya dyan. Saan dito mo kita mag-ikaw tono lagi? Langga, dagang kinakasaksiyan, wajib ko isa dyan. Susihon sa kapulisan kung aduna pa baylaing giatubang nga kaso sa Parillo. Gidakop usab sa mga sakop sa CIB ang 8 ka mga taong nagduwa sa illegal video games sulod sa drug den.
Leslie Caminade Vistil, News 5. Gihandom karong adlaw ang ika-73 nga kasumaran sa Bataan Death March. Usa ka kalihukan gipasiugdahan sa Veteran Shrine sa Plaza Independencia. Pre-pasaporte Suginlimi. Gitambungan kini sa mga kawani ug opisyal sa gobyerno, lakip na sa mga sundalo, mga pulis, mga estudyante ug mga war veterans. Si Lieutenant Angelo Alo na hinumdum sa mga panghitabo sa Bataan Death March niadtong tuig 1942. Ang subong palandungon, ang ilang panglimbaso o mga pangandoy, wala magtuman dahil na hangaw. Kay ang atong mga kasundaluhan dito sa Bataan, dungan sa pagkapukan sa Bataan, dito nahimo ang hand-to-hand fight sa pagtakas sa mga Hapon. Paghandom sa pagkabayani sa mga veterano, gilakbitan usab ni Alo ang nahitabo sa mga sakop sa Special Action Force sa kapulisan didto sa Mamasapano, Maguindanao. Alang kaniya, ang nangamatay nga mga pulis susama sa mga sundaw kaniadto nga nibuhi sa ilang kinabuhi alang sa atong nasod. Gisalot ko ang SAP tungod kay usatsad sila sa nagtuman sa ilang katungdanan. Ako silang gi-appeal nini atong selebrasyon kay adlaw manigod sa Belor. Nga dos veterans, fallen veterans, sa ilang great courage, dili lang sa mga Bataan. Sa mensahe ni Vice Mayor Edgar Labella, iyang gipahinumduman ang mga ginikanan sa pag-atiman sa ilang anak, nga alang kaniya, maoy nagunang problema sa nasod. Continue to address this very disturbing social problems I pointed out with a fervent hope that all of us will have a better future, not only for us, but for our children and our children's children. Usa ka floral offering gihimo sa shrine agi og pahinungod sa mga veterano ug mga sundalo nga nalakip sa Bataan Death March. Gisundan dayon kini sa 21 gun salute. Ato pandugangan, labi na sa atong kapulisan, kung nakita nga intensified gid ang ilang gihimo. Pero usa ka area nga akong kadisturbo gayud nga katong katapusan nato nga raid dito sa Dulho, Fatima. Doon ay mga minors 9, 10, 11 years old. It's very disturbing. Kay kana the police cannot do it alone. Kinahanglan yun ang participation unta sa community, labi na sa mga ginikanan, labi na to nga ang na-involve mga minors. Ray Pasaporte, News 5. Mga kapatid, buot ba ninyong masuwayan nga mahimong si Iron Man samtang anaa sa dagat? Mahimo kini ninyong ma-experience sa Rakbayan sa Lapu-Lapu. Ubanan nato si Andrea Patenya nga masinati ang gitawag nga flyboarding. Tungod sa kadaghang world-class resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa makasaysayanon sa maong syudad, gianggaan na kini karon nga the historic resort city of the Philippines. Sa matag resorts, dunay lain-laing gipang-offer nga water activities ug ang bag-ong nadugang mao kining gitawag nga flyboarding. Tuig 2011 dihang giimbento sa French jet ski champion nga si Frankie Zapata ang flyboarding aron masagol ang mga skills ug disiplina sa nagalain-laing water sports activities sama sa wakeboarding, jet ski ug surfing. Ang flyboard usa ka matang sa water jetpack nga dunay boots nga naka-attach sa usa ka board. Duna say host nga nagkonekta sa board padung sa usa ka personal watercraft sama sa jet ski. Ang jet ski ang musupply og tubig sa hose ug mugawas ang tubig gikan sa jet nozzles ilawom sa boots. Ang tubig mao'y muhatag og upper thrust aron makalupad ang flyboard rider ug ma-experience ang usa ka superhero moment. Mahimong mulupad kutob sa 15 ka metros ang mga eksperto ug mahimo sab nga mubuhat og mga stunts sama sa dolphin dive ug backflip. Ug syempre, basics lang una ang angay katunon sa mga beginners sama nako.
Sa di pasugdan ng flyboarding, kinahanglang naka-flyboard suit aron malikayan nga makahubo. Importante sab nga naka-life vest ug nagsulob og protective gear sama sa helmet. Basic rules sa flyboarding, kinahanglang tulid ang mga batiis ug di ipiko ang tuhod. Importante nga dunay leg strength, upper body strength ug balance. Ang nagmaneho sa jet ski ang dunay control sa water pressure, samtang ang rider ang nagkontrolar sa iyang direksyon. Kundi sakto ang positioning sa tiil ug batiis, mahug ka sa tubig. Isip first timer, doon na sa higayon nga na-crash ko sa tubig, apan human sa akong tinguha, nakalupad sab ko sama ni Ironman. For the variety of water sports we are offering, aside from the fun-filled activities your family and your friends can enjoy, it can also help you get fit for the summer. Gawa sa flyboarding, dunay ubang activities nga mabuhat sama sa parasailing aron ma-enjoy ang view sa Mactan Island ug mahimo sab nga makikimamat sa mga isda sa ilang sea walking activity. Andrea Patenia, News 5. Abunda sa mga nagkadaiyang natural attractions ang probinsya sa Sugbo nga naglakip sa mga busay o waterfalls. Usa sa mga lungsod nga dunay daghang waterfalls mao ang lungsod sa Sambuan nga mabot mga 4 ka oras gikan sa syudad sa Sugbo. Atong ubanan si King Perez sa iyang pagdiskubre sa mga waterfalls ug uban pang mga talanawon sa lungsod sa Sambuan. Abunda sa mga nagkadaiyang talan-awon ang lungsod sa Sambuan. Gikan sa mga heritage sites, gigasahan sab kini sa kinaiyahan ug ubay-ubay nga mga busay. Sud sa 5 ngadto sa 4 ka oras mahimong matuyok ang mga atraksyon sa Sambuan. Pinaagi sa mga habal-habal nga mapakyaw sa kantidad nga 300 pesos. Una natong sudungon kining falls nga nahimutang sa Barangay Suba. Way bayad paingon sa mga atraksyon kay wa man kini ma-develop. Lisod ang dalan paingon sa mong lugar ug perfect kini alang sa mga mahiligon ug adventure. Kinahanglang moagi pa ining mga gagmayng nagdagayday nga tubig. Gawas nga batuon ug bangog, dunay mga agianan nga usa ka tawo ray makaagi. Kuman sa 30 minutos nga paglakaw, maabot na kadiri sa Dao Falls na usa lang sa pipila ka mga waterfalls diri sa lungsod sa Sambuan. It's like an adventure. Like you have to be careful, but it's really nice. Mawagtang ang gibating kakapoy inig kaligo na sa bugnang tubig gikan sa Dao Falls. Gibana-bana nga doon ang inig gitason na 90 feet. Sa Barangay Tangbo, way mag-ilog sa kadaghan sa busay. Kay doon ay 5 ka levels ang Aginit Falls na mahimong kaliguan. 20 pesos ang entrance fee dinhi alang sa mga lokal nga turista. Sampang doble ang bayad alang sa mga langyaw. Kaning valley, kaning walog, ang Aginit din sa una, sir. So, tawag na mo sa mga karaang tao, kana dihang dapita kang Aginit. So karon pagkasud sa mga tao, sa mga turista, Aginit waterfalls na among gitawag. Kinahanglang waterproof gadgets ang inyong dala aron di maguba kay di malikayang mabasa inigabot sa level 5 sa Aginit Falls. Sa level 2 pa lang gani, kinahanglan kang mag-wall climbing sa nagdagayday nga tubig. Hinuon dunay 40 ka mga volunteer tour guides nga mababang kanimo. May mutangsab sa barangay poblasyon ang mga heritage sites sa lungsod. Ang mga istrukturang napatukod panahon pa sa mga katsila. Sama ining eskalade hapon kon Jacob's Ladder nga dunay kapin usa ka gatos ka ang-ang. Paingon sa watchtower nga natukod ni adto pang 1878. Nahimutang 200 feet above sea level ang mga watchtower. Aron mapasidan ang mga mulupyo kung dunay mga but ng mga moros nga managit kani adto. Nabisita sa bang St. Michael the Archangel Parish nga ginama sa Corals ug Hardwood niadtong tuig 1842. Gumikan sa social media, nakatabang kining mamadani ang mga tao mula agad madiskubrihan ang kanindot sa Sambuan. Wala man may official nga promotion dere, pero by word of mouth, grabe ang King Perez, News 5. Maugkadto mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!